90% na nga fully book ang tanang mga hotel sa dakbayan sa Lapu-Lapu ning nagsingabot nga kapaskuhan. Ani ang report. Nagtuo ang tourism officer sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nakatabang sa pagpalambo sa turismo sa Dakbayan ang Tourism Expo nga salmutan sa mga hotel o resort sa Dakbayan. Kabahin kini sa kutay sa mga kalihukan sa kapistahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipunting sa Dakbayan di lang ang mga langyaw apan alang usab kini sa mga lokal nga turista nga makapahimo sa serbisyo sa mga hotels. Usa sa mga hotel, may pahibaw nga 30% ang pagsaka silang occupancy rate sukad gilusad ang Tourism Expo sa nakalabayng tuig. There are about 81, 1% sa island of Balango and Caubian, and then 99% here. A total of more or less 4,794 room nights accommodation every day. The tourism night and the expo has greatly impacted the revenue of the resorts and hotels in Lapu-Lapu City. Samtang ipadayag ni Hembler Mendoza, tourism officer sa Lapu-Lapu City, nga padayon ang paglambo sa hotel industry sa Lapu-Lapu. Gani sa sunod buwan, gikidagdang buksan ang usa ka hotel nga gipahaom sa mga millennials. Aduna kini mga pasilidad nga makadani ug daghang mga turista nga mapuno sa talaan sa Lapu-Lapu City. Makamugna usab kini og trabaho sa mga upunganon. We're talking about pasalubong, we're talking about scuba dive shop as well, the golf course, and then for that they can see. The impact of it is about awareness. It's about seeing things na kung na din ito.